everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Huwag lang ka, Ikay, tabalan mo. Tabalan mo kung anak. Kung di ka gusto. Hindi ka mo taba, sunog ko na ito yung bahay. Sibat! Sibat! Nikay, kanauga na lang. Ato ba nga sila? Sultihis tinuod. Nay, pero... Unsa man Nikay, ha? Gusto ka nga masunog ng atong bahay, ha? Sala ka, Nikay! Tabalan mo, wala ko dito. Sibat! Maglaro! Sibat! Nay, sige na! Tambalan na! Kini, kwarta na ni. Andoy. Tabali ako lang! Tabali na Nikay! Hikapon ko kamong tanan, pero kung dili mo maayo, way masuko, ha? Ako ang magbotong kinsa nga kung unahon. Linya lang mo. Ayaw mo paglasok, linya lang. Tumana ninyo ang gusto ni tatay. Hoy, paglinya mo. Linya mo. Linya mo. Noy, ipadoon lang imong anak dire. Duha sa akong anak. Duha na kaandaw nga. Nawa. Karoon pala ko makiti. Luwas na siya. Unsa? Maluoy ka. Luwas na ako. Linya lang mo, ha? Way magdasok. Ha? Tabangan di ka, Noy. Endoy. Ha? Tabangan di ka, Noy. Endoy, tabangan di ka. Linya lang mo! Salbahis ang may puhat niya sa kong anak. Salbahis. Noy, butang siya islantay, Noy. Dali. Anak. Way magdot, ha? Way magdot. Sige! Anak. Nagkatugo siya. Noy, kinahanglang madaan siya sa ospital. Tabali na lang siya. Maluoy ka. Noy. Tabali siya! Noy, kalma lang, Noy. Nikay, ikaw pala siya, Nikay. Grape siya! Sir! Kinahanglan daw siya sa ospital aron mahibawan tinuod nga hitabo niya. Kung gusto ko maluwas sa imong anak, dadaan siya sa ospital kay samdan siya. Gipanamas tamasan siya. Nikay! Lukuyapan si Nikay! Pamauli mo! Pinakuyapan si Nikay! Pamauli mo! Nikay? Pagkuhagin ni tubig nang. Arumpain mo si Nikay. Pagkuhad ko. Oo, sige to. Ay lagkong simbagi to. Sorry nang. Nikay? Kay? Ano saan mo ka ganyan? Ano saan mo ka ganina? Nakuyapan mo ka, ha? Gira ka? Dili na ko yun. Sige, dili na ka. To, ang babae. Grape siya. Gipasakitan siya. Unsa? Dog. May nakita ko sa kupagikap sa babae to. Unsa may mo nakita? Ang lalaki gina-grape niya. Unsa? Shhh! Ayaw pagsapa. Oo, tinood ka? Ano na kayo nakita? Oo, lagi. Unsa? Ako'y may gikabuhi ang nagnahon na siya panulti karon ni kayo eh. Saan mo nakita? Nakailakos lalaking nag-grape niya. Kinsa! Ay, sorry. May lagi pa na ang tingog. Madama ko. Oo, yung pag gining babae, di man makapugong pero... Nikay, sulti na. Kinsa imo nakita nga nag-grape sa babae? Kinsa!
ni kay sulti nagugin siya nag-rape sa anak ni Punyong. Kuan, si... Ay, niya. Samo. Niya ang inadlang tubig, oh. Nikay, inom na. Sige na. Muka sa ni mo nang, maunam ta to. Oy, usay mauna man ta to. Ay, doon na mo'y sikretong wa ko mahibaw. Wa man ay. Ahain naman ang mga tao. Ay, naglakaw na. Gipalakaw o na ni Andoy. Hain madis tatay Andoy. Toa, miuba ni Punyong sa hospital. Magsusisi ako na unsag yun ang anak ni Punyong. Nay, dili na ko manambal, Nay. Unsa? Oo niya ipaunsa man na nimo. Kanahibaw naman ang atong mga silingan anang imong kahibaw sa pagpanambal. Ato lang tabangan si Nikay nang. Kuyawan man siya siyang birtod. Birtod? Kuan ba? Kanabang kibaw niya ba? Nay, tabangin ako. Unsa maginay ko sa una? Unsa maginakita mo sa diyang imo ko nakitas kakahuyan? Aha. Kita lang tulo ang mahibaw ini, Nay. Tinuod ba nga wa ka makailas akong amahan? Tinuod ba nga pinunitan lang ko nimo, Nay? Samanan. Sama ka nang, di ka masulti. Bitayo mo na mo. Di na ba ka mamaning ni Kay? Paghuwat to, paghuwat. Emosyonal ko. Sulti na. Dili na ko gusto nga maghuna-huna pa ni atong higayuna, di kay. Na, kinahanglan mo sulti kas tinuod nga dili ikaw ang inahan ni Kay. Sulti na lang. Kitsa mo giyang ginikanan nang. Kuan ka nalimot ko. May lamit ng kistorya. Nalimot ka? Posibliha sa na nang, uy! Tinuod lagi nga nalimot ko. Basta kay nga akong nahidumduman nga nakabati lang kong hilak sa bata. Samtang nangahoy ko. Unya? Hello! Tambal na tabi! Tambal na sa do. Nay, dili na ko manambal, Nay. Di kay pamati. Kung gusto ka ang tubag sa imong mga pangutana, balika ang kakahuyan di inti ka makiti. Ang duha ka kong kahoy sa lawaan nga nagsingkit sa kakahuyan sa kanlubag. Unsa, Nay? Dito di ka makiti. Busa, tuwa dito ang tubag kundi in kagikan. Nagadaggan sila ni Kay. Pagdamog habol. Pagdali. Og niya pa. Nay, unsa man na? Mao ka na ang kwintas kay mo gisulob sa dihang nakitaan ko ikaw. Nagtuo ko nga gituyo ka nagbutang sa mo ginikanan para nimo. Kana lagi yang gisulob nang? Way sapot si Nikay nga naghigda sa dahon sa saking. Unsa? Nagbuhol day si Nikay nang. Nasinikay! Wait. Sige na, lakaw na mo. Lakaw na mo. Nagadagadagan sila nang, nagadagadagan sila. Ato mo kusina, Agi, ha? Ako'y mo atubang sa mga tao. Dali na, Nikay, dali. Nay, pag-amping ba agad din niya? Og salamat kayo, Nay. Di kaya, kung unsa man ang imong masugatan sa kakahuyan, ayaw kahadlok. Kay dito kagikan. Nay, lakaw na mo. O pag-amping, di kaya. To, dali na. Ari sa minang. Ayaw! Oy, Kaya ba ibigay? Ito lang nagkaanam ng magkadaghan ang mga tao na tara nilang Nikay. Hey! Oy, sila mo ni Nikay. Kanang naghupo-hupo ng umigawa sa kusina. Kauban si Toto. Asa makain sila paingon? Lala, tuto sila. Tuto paingon sa daan, paingon sa baryo Kanlubag. Abi, sinikay! Pasayloan ninyo nga wa ang akong anak. Kuan, may pahuway pa siya kay Daluya. Ugma na lang mo balik. Agawa sa radya ka daling taon? May pahuway lagi si Nikay. O sa mapagsultihan? Ha? Pabauli na mo. Nga nung mamugos man mo, adto mo sa hospital kay tuwa dito'y daghang doktor. To,
Pagdali niya to, pagdali! Nikay. Hinay lang. Hinay lang kay layo naman ta sa inyo ha. Uwa mo sa'yo nakasunod na tong mga tao ko. Huwa sila kita na to. Sige. Chill. Lakaw lang ta. Bu. Sige. Ikay. Kita naman yung duha din eh. Karon, sultihin ako kung kinsa ang nakita ni mo si Munaw na nga milugo sa anak ni Punyo. Nabitin ko ato da. Sultihin ako ni kay. Kinsa ang ripis? Si Elmo. Oh, unsa? Si Elmo? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!